vlog. Say good morning. Hey, good morning. Good morning. Kumusta ka? I-video na ko rin kaya ako yung mga bisita. Guys, padayon. Okay guys. Third sa 17. 17 under. Hey, ready ah? Hello guys. Last stages na natin guys. Si Kakoy, natin si Kakoy guys. Si Kakoy. Ang bata taga-Himinis. Kaya kining ano lang rampa guys kini. Ato sa na-interview na yung usa ka kining RD sa Muab guys. Ay, ikaw ulaw man. Guys, mga tanaw ta din sa mga chicks. Tulog. Guys, magkabilis ta sa guys aning dula aga dagan. Yay. First place na tapin. Atong buwan na Domingo, champion. Una, sa internasyonal. Lapat. Mga amigo na ko, naghana di kwarta. Siya pa tayo ko. Guys, mau si Gabriel amigo guys. Ligaw kayo guys. Mo. Sige guys, sasaputin guys.
guys. Managin guys. Naman din. So guys, mag-picture tayo ng ilang idol or grouping. Ilang grouping guys. Guys, salamat kayo sa pag-subscribe sa akong video. Ban, natapayip ka ban? Natapayip ka? Na. Sa sunod na lang po. Ma'am, musay mo nakita ma'am sa ano ito? Nanglan ang tagabuhat na ko'y padulaon sa kuwan ilang trail. Sila na po makapunta. Sir. Guys, mga rescue na sila guys, mga rescue team. Ayan. Mga rescue team. Wala kung mo sila ka-plaster tanan. Kaya kayo. Nasod nya og sa diri sa tuwa nga lokal nga nangapil daghang salamat nya sinsya mo guys nga kamong tan-aw nga murag boy klaro kong vlog kay busy kay ko nya amo na lang mosabot sa vlog nga nalagay sulod ako ang kining video kaya ako na nagikunan busy kayo sige na lang lagi mo lang kita kita ninyo sa bawal si Lito Polo vlogger sa Pure Bisaya. So guys, ay kalimot magtanaw sa ako nga vlog sulod-sulod maging tayo may dagdagan mo wala na malingaw kaya guys shout out na lang ko sa tanan ng mga vlog members. Salamat sa UCCI Iligan. Maraming salamat. Yung mga ayun po officer ni Orjin. Shout out kay Orjin. Sa UCCI officer ni sige, kisa ko itong gusto nga magpa-shoutout, comment lang sa ako ang mga vlog na ko. Kay bisag Pure Bisaya gani siya nga vlog. Wala kay sagol. Ara guys. Nya please like and subscribe sa ako nga mga vlog. Ayaw kalimot. Salamat. Salamat.